Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagairep. Isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Ni Doming Amanuka. Lito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ay, labalugan na iti makangang basbasa. Dandani mabasa ka amin ang alinaw na ti amagas eh. Ado mo't may tulong ti kasti apa nagbasbasa. Ano ti maadal? Manipo di ti sinurat ay ti padamat lamang nurat. Ay, logon. Kapampalaw lang ni Rosa. Makatulturog akman. Ay, kasti ko talaga na. Wala kat makatulturo ka. Takasan na di mangawis man ni turog ayak at nakaunatak man kami nanitiso pa. Malagip ko man niya binasak na istorya. May papan ka na ititukak. Ano nga ta? Namang surat akit may papan ka na ititukak. Ado, ti klase ti tukak. Adanab-nabsog ti buksit da. Adanda ni awan saka da. Adamat karantiwa ya tukak. Na awan malat makidis alasang na naman tuto asiday. Adamat na iti nagdarakal. Analulok magtilupuda. Awagan na yan, darakalatukak iti bakbak. Kantores, kuna matidaddo makarag iti gagangaya masilawan iti tamtambak. Dahitay mo't karag. Ay, anya na nagpuskol nga tatikudil lagi dyan. Makasabido mo, nayakita titukak. Gaya. Asa na mapaglasin ti karag kanda tayo sa alakaran. Makapatay ka nun di karag. Ay, iturok ko man pa eh. Payak pala panunutin na ito at tukak. Ay,
mga oras mo, manay-dayaw nga ari gustingaw, dito'y pagarian agustisap. Oh. Handa kagaya man butirog o salamang kira. Masahista kan babaer. Uy, manay-dayaw nga ari gustingok-ngok. Ibagayo lang no, agpakambal kayo. Oops! Di mo pagang angawan alilibagan ti panunod ka. Ay, dispensarin nga ari gustibot-bout. Mang sutil ka ka di butirog raw. Kaya't buta-butya kag tabugsig na. Ito na na. Asilaw ti agnagan iti butirog raw. Agkabaw ka ka din. Hapay di mo amo ti birgas mo. Nalipataksan. Asino akitayan? Amang bunak? Agkabaw kan butirog-rog. Dapay nga tagpamasahe mat king kan no managlilipat kan. Oh, yes. Uri agray umago na. Makakabatak pa ilang. Aha. Anyat kinunam. Ang bari, nanginiyawan pagandor na sumangat itibantay at inituryaw. Awisig amin amayat nga umay agparier. Ay, mapangkan, umunakan mo tirog. Saan ka ngagbantay, ito sang wanak? Ay, wan, ari gusti ma'am. Nito, tibab kong kuna nakit din. Hoy, butilog! Agalos usan dito sa pinmaw! Agsubli ka! Ano ba'y bilin yaw? Manay tayo nga anay. Ay, agkabaw kan samot ngagpayson. Ay, saan mo mga no, nasinsidap pa di panunot ko ng sika. Kasta, ala, bareng iti panagsublem, ken maiwagat mo iti dalan ti panagkabkaba mo. Sige, agawit kan, iji naggapuam. Sukak di sila kasi gagawin na ka. Nanay, mabisira ka. Nay, anyat ibagbagang butirog asalamang kiro. Tapay kat nagsubli ka pailaan. Ungik. Sukak di sila, balay dayaw nga ari. Aya, nagkuna. Siyak. Ungik. Nay, ngalami ti laing mo, taamom na niya ti lut-lutuan di kusinero, di ti bala siya. Agawin ba yan talaga? Tukak ti sinak. Tukak ti sinak. Iso gagawin na gawin. Tukak ti sinak. Nay, nusan la pinagkarinak na di amak nga ari gos-gos. Pag-reterwak la kumanday takay, abuti raw. Asawak nga ari gustingok. Saan ka nakita ni Prinsesa Rosie Tab-Tab? May siya ka may kasawa ka rin na sufingak-ngak. Unay kaan. Gaputa na laingak nga agngak-ngak. Silsil po among tinagan ko. Asufingak. Bay siya laang matangak. Tinagan ko Di mo gayam na awatan, ti kayat ko nga ipasimudaag, iti panangulit ko iti ngak amordong tinagan mo. Hay, Apay nga men. kit no nagpintas mo tinagan ti anak ta prinsesa. Prinsesa Rosie Tab-Tab kunamay. Sinilpuak. Gaputa tinabtaban namot nga men. Di nakungkungan na dakala kayo. Apag ipupupukan dagiti sumisilaw iti tuka kamasilawan da ngay laklako. Anya, di ba kat nakabulusan dagiti pupok da ijay. Saan matchit de? Anya,
sinirip ko. Kat nakamas nga ad pa'y mutla amin dagi jay tukak iti unag ginatabtaban na pagkargaan. Anya, nakamas nga ad. Ni. Sanda alim magto apin manaw? Saan nga rod? Ah, Ngamkas la nakasaga na dalo magto. Nakamas nga ad ta amin. si kamad. Reyna Sofingak. Anya ayati posisyon dagiti tukak. Mas nga adlag mad sanay ha. Awanan ti sa bali a posisyon da, nga oray maturog da, sanda nga agid da akaskin ka. Ay, uray si kamot asawa ka gusting o. Ni. Himbagak aya, asa anak nga agid da no maturog ka. Ay na, agpangat man nga minan dagita na rubber akiday mo asawak maari. So adita ka man pailaag. Sa pulak ni Prinsesa Rosie Tabtab nga anak ta. Nita. Ay. Prinsesa Rositab, tinagan jay putot ko, prinsesa, karuprupak, sa natabtab. Nay. Anyan. Pabaliwak jay baga na tikunak ngam. Nakirkirsang sa mamutin jay bagak. Awan lada. San milata matumpungan tinasayat ken naurno sa panagsarita iti asawa ka rin. Iso aday jay. Di ka man lang makapagabay mo ta maturog tapasaray sa anak ka makaida. Kay kayat ko latatag mas nga aditi tronok numadano ng tisardam. Kit malipata kung di mapanagida. Iso gusto, imbaga ni Reyna Sofingak. Imbaga ka pasaray saan nga agidda no maturog. Ay, imbaga na lakit nga rodin tagpaiso. Asyak, ti paray saan nga agidda. Kasanong aminin ayat agidda. Makabanong mo diyang katawa. Anya itan apong ko abutirog. Agsublen, tiki nasaran tayo. Ay, dandali na po ko. Ay, sige, alagarod. Isarap ko man nday to'y batog di taon nagtisapin nyo. Ay, sige lang, apo ko kabutite. Tapos, ang katawa. Sige, apong. Si kaabat og. Agdakiwas kan di taon nagtibado ni apong ko abutirog. Daytaan, apong butirog. Simreken ni batog di taon nagtisapin nyo. Ay, nagloko ka na ba siya? Sige, apong lasog. Makaamu kayang kinibatog. Nagloko ka, apo ko kabutite. Butirugak, saan ka ba siya? Ay, wan kayo. Ay, sige, apong butirog. Nakagluto ni ti pamigatan nyo. Ay, kay masam, apok abutite. Kaya subli ako ni Jay Palacio. Ay, sika talaga po. Ay, di mo pilitan. Di ang lagto-lagtaw. Ay, nagtakabanan. Ay, magkano. Ay, mapisang pa di kakaisuna. Apurong ka. Adumot kaya man din na ornong di sumisilaw iti tukak. Kit natudyo man dagiti tukak. Nguray, natabtaban iti pupukan da anak kungkungan anak kilakayaw. Tudno, nakamas nga adamin. Ay, awan pa'y tinagita. Ay, nagasat yag silsilaw. Dakkelakit din di na ornong na adinaryo iti panaglaklako na diti palasyaw kada iti masilsilawan na tuktuka. Ni limag to ti mesya. Sapay ti kadaklan sa dayta. Ay
Di ko madayo. Ay! Hindi ka. Oy, di ka lumagto nga madayo, tukak! Agsubli ka! Si Katipara kini Prinsesa Rosita! Agsubli ka! Na. Hihi. Hihi. Nagsubli nga paiso. Na. Isang sangayan na tukak. Makaawat iti uas. Ay, makaawat iti saw. Awan pa'y laang ni Prinsesa Rosita, basawak nga rin gustingok. Kasano da ito yan? Apay ngay. Napanandya anak da akakaisuna. Agpaayab kan ka na giti soldado tapa sa apol mo. Anak ta na jay, kakaiso na. Di man nukak. Di pagdamagan ta. Amang ano amo na mo tayan ti anak ta. Pasaray ti prinsesa ti pangyaw-awatan na. Kadagiti nasilawan na atukak. No mayagla ko. Diti palasyo. Di pa'y nagparparang da jay aman no kak. Urayem. Bareng nagsilaw idirabi kat umay manen agla ko. Kasaritam to. Awanan. Pangsap-sapulak pa nga, jadak kalatukak, kanya butsyog atukak. Linabasa kung ti kataltalunan. Adaw, tiyag kokak atuk-tukak tita. Ngam. Jak nang nagtiuli diya kadakalan. Ure ba't ti butsyog atukak. Jak nang nasinggit ti uli ni butsyog. Jewet kadakalan nga ari-ari. Nabangag ti uni na. So, dito'y man kabakiran di pang sapulak karakwara. Domingo, tumuto ka. Ha? Ada ka dito. Ano, araminan na itabakit hindi kabakiran. Ay, ina ba kayo? Asino kayo? Kan apay kada kayo dito kabakiran. May siya kadagiti da silawam. Ha? Nasilawan ka nga paisaw. Yung saan ka tukma na kasi tiyar aramida kadagiti masilsilawak ato ka. Tukman naklatanan no kayat mo. Ay, saan yun ha? Ay, apay nga da kayo dito eh. Asidag ka dito balayo dito kabakiran. Taga kabakiran na. Kanya. Sus, ang mga nuburo kamot da ito hinabakit. Siya ninanam tukikak. Ah, Lola dagiti amin atukak. kanya. Sika, sumisilaw ka iti tukak. Kagura ka. Ah, Imbag, tasaan dapay akin nulanitan dagijay inlakom atuktukak iti palasyo ni Ari Gustingok. Adda posibilidad na, uno, adda pa'y namnama ang mapakawan. Ngam, madusa ka. kanya. Anyat basol ka. Nadagsen ti nagpasulam iti pagarian dakiti tukak. Tapno amom, nadagsen ti dusa nga ipataw ti tukak republic kadagiti mandukak. Kang runaan kadagiti kasken ka at tumutukma. So marsaruno dagiti kumukulanit. Asarunwan mat dagiti kumakabukab. Ha! Ay, ina bakit? Ay, ina tukikak ko na kuma. Saan da kumalusain? Tapno amom, mapukpukaw ni Prinsesa Rosita. Kanya. Umay ka. Kakasyan kamot ka, Domingo mandukak. Iso nga umay ka, mapantay ti ayan ti banga-banga bula. Banga-banga bula. Bula banga-banga, kasta ka day? Iso mat lang nga iso.
Oray tulid-tulidem, bola, abang-abang ta. Ha? Ala, sumurot ka kanyak. Aday pakitakin ka. Tapos pati panagkatawa na siya, bakit may bagay la ulan, tinirsin ay tinlagan na, bakit tukika? Kanyan, tukika. Apong nagititukak. Tanda ako, madadayang nga ari gusto ngok. Anya ti may report mo, duming manukak. Imot kong tinatukmak, adak tila tukak. Isubli kong itinatabtaban akayo apag ipupukan. Nalaing ka man naman nukak. Ngamne, aging gaitasan mi pa, yan napasang puti anak mi a prinsesa. Sigon itilula na iti tukak. Ay, amuda ka tati may papaniti bakit? Malidayan kami launay. Ken madanagan kamin. Ang mga nusan mi ama urayin na sumangput ti anak mi. Ops, nakalagto titang-tanglag anak na tukak. Nakabulusan. Ne, nagkalisto na limag to. Dayayan. Nakalisto ang nagpadaya. Ne, sumrak sa iti palasyaw. Ne, apay abinay ama nakabulos. Ay, awanan. Jakrabang. Bara anak. Apay nga ta. Ne, agan ano kan man nukak. Si, kita kayo. Pandala ti amarikrik na. Kasla masinsinitak. Kasla bumasbasitak. Anda to ka kita. Masinitak. Nagwalinak atukak. Prinsesa Rosa. Si kadati nakabulos atukak. Lukas na. Agpadata na nagbalin atukak. Tukak. Rosita. Siyakot. Duming aman nukak. Tumutok maiti. Apa yan? Pasig mo tinatukak. Tinatagtagainap ka. Nagbalinak ka no pa tukak. Ay, saan kumabot ako? Ditan kagayem tinaggibusan, di sabali manen na parang itipan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot kay ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center.
Isagot ka na kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket iti sa balimanan na parang iti panakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. Ti isyo apas dak negosyo. Dito'y drama tayo, Doming mabali namin. Nasaya tunay tawan ti biyahem, Domeng. Nalpasin na gidyas asikas suki di Manila. Gimot rosa ita ti saan nyo anadanon dito balay. Napananangag pa iso ay Inawis ni Mrs. Pakis. Nagpakadwa nagpa Manila. Nay, imbagman. Nawayan ay ati pa nagbiyahe. Awan una hindi kasapulan na may papaniti travel pass dita. Awanan. Limo kayo matbasitan. Iso na lang. Dahil siyempre, agan na data tao Ag face mask lata. Udmat. Tauray adan bakuna iti dayta. Adulata dagiti mading agpabakuna. Ang mga nodum tang tukit di ti panawan na compulsory ti panagpabakuna. Unay kita naggadon na bakunaan. Binilyon na tao ti mabakuna di tintero alubong. Nakurang siguro ti siguro na bilang uno kadagupan tayo a Pilipina ta adong ti narseng uno natay iti COVID. Uray ado tinatay tado medlata ti may paspas nga asumuksukat niyan. Dahil talaga saan lata malapdan ti panagngato ti population. Napay ket ngamin Ing kayo ket agpaado kayo kunana. Da kayo kid. Nudaduma, mayat mo tagpilosopo. Tirigat na no makatumpong ka, iti kasangsang mapadamod lang a pilosopo kat kumontra na daytan. Ay, makiapa lakit din. Wun husod ako nam. Apa dito, apa iday. Dahil nga ron na makatumpong na iti piluso po, iti pada na piluso po, akasungan iti sasaun na. Tay ko na kon. Wow, agboksing dan. Ayun gayam. Kumusta di ongoing a construction ni Mrs. Pakis? Ano pa nyo kinita idi kalman? Tangken ulo. Dagana ka no dahil dyan, kat awan makaiparit, iti panagpatakder na. Anya? Isa ka sa pulan ti aksyon. Saan tayong orayo na makapatakder? Saan to na may babawi pa ay? Ay sus. Kita am to nga ro, Doming. Sikat ti mapanidya ili. Mga nakakadagiti mabalin tayong isarang apamanagnak a barangay needs dayjay asular. Amangan na pa kaisagsagmakan yung dayjay lakay. Natangig ni Mrs. Pakis. Uray asino ka no ti agdep-dep pa daga na dayjay. Nakarumot na dyan daw. Gamrod iti daga. Bayan nyo lako mga minon. Narigat kada kaap-apan San mi nga papaan? Isumat nga min. Makiapa mat, imbis ko mamakisarita na sayat. Leave it to me, bakit? Kasta ti bagbaga ka nagiging kakadwa kagawad ta nagudwadan. Anya? Ada umay ayon ka ni Mrs. Pakis. Iswa, natangsit latamat ka natangken ti ulo na. Dahil ito tirigat na. Sumka na dagos ti tuglip ko. Papama na nakapano ni katugang. Ay. Sabakay. Awan takas na. Awan matmang tinlaw kanya. Awan ni Rosa. Ay. Opo, agis. Iti panagilat kung di sofa.
Ah. Reporting, Chairman. Oh, anya. Anyat ba nagyan na kinita madimuli sa private apatak dari jay pakaaramidan ti road widening kan nakapropose a satellite market. Awan na balinan lagi di agdemolis ko ma. Ah, apa ngay? Ket no masaw, bareta kas kadarangadi mo tinakalayat ijay ang nasangputan dagi di agdemolis. Ni, naglaingan. Huwan, Chairman. Saan nga trabaho? Nagdi trabahador, itay nakadanon kami dyan. No din, nakapaskad da amin na nakalayat ka itay ramit da nga trabaho. Naturigmat nga rod ni Mrs. Pakis. Nakasagana ang mangilaban, iti panagpatakder na, iti san namat ako kwa, winudaga. Huwan nga raw. Ala, indorso yung matanda ita problema iya ili. Dagiti langan masaknan ti mangkita iti na ijay. Ano kasapulan mo na ti kardayo ah? Wala, Anyat ko na nagiti kakadwa kagawa na ya. Nagudwan samot kami ti grupo, Chairman. ay, Posisyon na talaga na ti duma kakadwa. wan nga raw, usod ako nam. Ngam limamat ti kumontra ken Mrs. Pakis. Siyempre, sana kumontrada kagawad akop ken kagawad padtok. Ay kasano, kabagyan damat nga may ni Mrs. Pakis. Huwan. Siyempre, di damot itulok ang maabak di ikit da. Ang para makita aggaraw dagiti lima akagawad pakairamanam. Suportarak matida. Ala, di kaya bunto-buntog. Masapo lamal pa sa dagos to'y pagpwestuan ti groceria. Ken boarding house tumay ti kagudwana. Talaga gaya mga itultuloy ulat ta, Mrs. Pakis. What? Apay tubig? Anyat gagarap. O may kagpasali? O may kamanaktak iti trabaho? Zalmet, Mrs. Tanya garo ti aramidom ditoy. Pumayak ag inspect. Inspector ka. Wine. Kita ak man gusto mo lang tara aramidan ng iti trabador mo. Oh! Talaga? Adda pa nang isakit mo dito'y patpatakder apasdak negosyo? Huwan mait, madam. Mayati isi man na. Ay, nyakit kami tiga po na paritan da kayo pangagpatakder dito ya. Awal lang arot akin ko kwa. Talaga ba't? Ngam ni katuga nga magusting. Ha? Babawi ka nang iputos kan kwa na. Apay, Madam Pakis. Agasam! Imay ditoy, intudo-tudo na kit din dagiti muhon. This is not property of any individual. This is a barangay property kung kunanakit din. Kung di English kanupay mo. Pweh! Eh, kasla pa'y agamod kayo ti kasta dyaryo, madam. Ay, mapanagamod na jayan! Pweh! Pwento ba na ninton bigat? Ha? Masuruna ka talaga! Nene. Ay, tararami din ni Duming itayan ni Mrs. Pakis ako namlan. Sino ang nakabani ka sa mga manbandar ka na iti karpintero na? Ay, sos, tubig! Este, kagawad tubig na yan. Di ka madalaga. Si Kati may sa agkes. Inton maangay di inaugurasyon. Program dito. Katuwag to ni Mayora. Na. Da kasada ito ya. Kadwa ni Duming dayta Mrs. Pakis. Ay, kakunsabos na ni Duming. Na. Ay. Sumampi tawak man iti saritaan da. Kampay ide na ano sa kita. Di ka gumaa kasabsaban ti bumagbag kang alapayag ko. Sa nabalay. Mayora.
Kasla kag mata vampira ita. Talaga mo ta kasta dagiti mata. Huwag to ni Mayora. Kasta ya, Mrs. Pakis. Unmet, doming ading ko. Talaga si kadto ti kadwa ni Apo Mayora a guest inton inauguration. Ano yan? Inaugurasyon pa. Ahem. Nembag nga oras mo, Mrs. Pakis. Ada ibaga Apo Chairman na kibiyag. Nay, anya di imbagam. Ay, di kinunag. At dan sakit ibaga Apo Chairman. Excuse me. Abagano, umay kayo makimerienda. Orasan ti break time dagiti trabahador ko. Sana ka makimerienda no di kat umayak agba merienda. Sikamot Mrs. Pakis. Chairman. Tagda ka rito, Ming. Dinaklapdan, adumiskat eh. Oo, Chairman. Mrs. Pakis, kasta pa. Panawag dito ni Chairman. Napapagsamot, tigagara na katakayaw. Diyan mo. Taawan mo ti appointment na kanya. San mata ka sa pulan ti appointment kat no makigayim ti tao. Huwan mo kidi anyaya ti gagaram, Chairman. Kaya't ko la makita mo ito'y patpatak derem kat dos grados sapay da ito'y patak derem. Medyo. Agreklamo, ijay lagi ti mayat nga agreklamo. Basta, oray numano adi munyo ti agdebdeb pa. Tumakder na ito'y abalay ti negosyo. Kasta aya. Huwan mat, isungay tapay laeng. Chairman gusting. Ibagamon ti ibagam, tasong batak. Amok mat ka at numero 1 ka a kontra iti da ito'y. Alaga ti patak der mo lata. Ituloy mo lata. Oray dumanon ni Gilangit na makitan to iti uli na. Ay sus! Saan lang to akabaulanan nga agawin pa ito'y dagak? Tapat patakdirakon itinalagda apas dek tinigkosyo. Makita man tilaeng dagiti agrek-reklamo a barangay kagawad. Mapamulagat ka, Chairman? Apay, di mo amo ti garaw dagiti kagawad mo. Itarumdak ka no. Para makita kumpadrek ni Mayor, kastamet ken ni Gobernador. Nagngangato at tao dagiti protector ko. Ay, ang mga nuad dapay senador. Dakay ka ti officer of the day ita, kagawad ako. Uwan, Doming. Imbagamot kanyak ni Mrs. Pakis. Anabayag ka ijay ay anti-construction da iti kalman. Hoy, adaw tinagsar-saritaan mo. Ket amom, ikan na kanto ka mati paset mo iti maangay a programa inton inaugurasyon na. Kasta aya. Ay, nakmat maawatan no daddo ba na di abakay? Ne, di mo maawatan. Di mo ka din ammo. No apay nga isingsingad na tibagi nakin ka. Tamagag man kin ka. Apay berber nga sandak matan iti kagawad kitib. Dahit ha? Binirngasan na kati kagawad kitib. Kaputa, amin sana arami din a project iti barangay tayo. Adda na kitib mo. Ne. Madimot ditang ibagbagam Doming. Sanak mo't ako mikitib. Sanak mo't ako urakot no kasta ti bagbagada. Awan, imbagbaga kakasta. Si kamot lang ti mga ibagbaga. Ne, di ka sumalsalin iti construction ni Mrs. Pakis. No di mo kaya ti makaraman. Depende iti may paraman kagawad. Apay, anya ngamin kumaya ti may paraman kanyak. Ne. Dila mabalen, duata a makaraman no niya rajay. Di nakman pilis upuan. Laglagi pom akagawadak. Nabutusan ak.
Ora, ita saan ka mo't ngimbotos? Nita. Apa, ayang agpudot ka. Agkad-kadwa tamay. Apay, saan ngayon baga ni Mrs. Pakis ken ka? Anya. Agkakadwa tayo. Danag mo raya. Kontraak ka ni chairman. Uray pa'y no katugangak. Talaga? Uy, isa di ka mananagan. Agda batotak. Ne. Maiturod mo nga ipang orkin ni katugangam Chairman ti Batutam. No kasapulan, apay kay dinasaan. Isa di ka mananagan kakawan. Agkakadwa tayo. Agkadkadwa ta. Talaga na tangsit na di apakis. Bagay launay tapilido na. Ne. Andaman ng kaguram. Andaman parikot. Di barangay tayo. Ado, dahil di Mrs. Pakis, tuloy na lata di patpatakder na abalay negosyo na igid ti kalsada. Ay nagusteng. No awan lakit ti pakasagsagidan nyo. Baybayan yun. No awan lakit di ti agriring akin kukwa. Kanyakit nga wanin, kit kukwa ti amin na bubarangay. Barangay needs amakun ko na dayjay. Sa may sakit, propose apakaipatakdiran ti satellite market. Depende no kasano ti kalawa di ibati ti roadway dining. Ay kat isu ti ibagam. Tapno mapasardeng ti panagpatrabaho na. Sambutan nyo itatadi pa'y nalpas. Narigat taon no sa lalarakrakan no orayan na namalpas. Adda pagkarkarit ng abogado akan nakano. Agin attorney siya mo. Ta attorney na chik kung kunada mo. Anya, attorney na chay. Unmet. Attorney na chik pa'y laeng. Ye pampanakil na akanakan ng abogado. Awawagan da lang amin iti attorney. Ngam nasilpan mo iti natchit. Kahit na asawan, attorney saan pa'y? Adilantado na unay. Anyan day. Ay, nawata man ba kahit? Wag. Kasanon no di abogado ng itang sitda mangigigam wino mang dipinsan to kinkwana ket no way matgayam. Anya da kita nga bagbagam. Attorney na chay no attorney no way. Kitwen, attorney no more, kasyay. Tana banitog tumot gayam, tadi nakarwar iti bar. Ayun, anya. Hey. Masigurado na ka na nga abogadong ton dayay. Ay, suswan mo't. Di dagbilang di piyag no di pa'y nagpus sa titlog kunada nga rod. Tapno maliklikan ti pa nagsakit ti buksit, ginatangsit akabarangayan. Ne. Nakadakdaka matan di buksit ni Mrs. Pakis ditan. Anya kumakang kano agsakit. Uwan niya. Ay. Aglalaok pa'y katinti masasaukon. Makapaluksaw ngamin at talaga dayjay. Nagtangkan ti ulo na. A Mrs. Pakis. Nasapan sa ti panawon ti matutudo Talagang agbaliwan ti panawon. Uwan nga ro, chairman. Kalgaw pa lang, nor arigan, ngam kanain ti tudunan. Dan sapay mapaspasong nga na magyaw. Aya, Sabagay, saan samat na masigurado, no, aglan phone. Ken adayo dito ayan tayo. madadal dagiti mula anay mula para kalgaw no kastilang malnakda. Ay, uwan. Kas kadagitay pitsay ni Rose di kalman. Nalmas da. No maisti maimula mayat. Ay kasanon no tabako sa ay mayat no maista tudo ti kasapulan dayjay ket Ay, sus, tapos ng ginan. nakpisa uri lagi dahil si barangay ay Lamisaan. Delikado. ay Rumartan Ay, saan? Delikado na kiti. Wire kang poste ti kuryente. ay Sumiro kayo di lamisaan. ay Rumartan duming ay sus nakabutbutan di ba't lagsartinan delikado di lubong Isa, makapatanagan. Chairman! oh
Naggapuam kagawad sakop. Nalpasan ti problema yo. Deconstruction ni ikit mi ang Mrs. Pakis. Na, nalpas, apay. Narba di nalpas mi nga umuna akad sa aran. Ah, Narpuugan. Nalpasan. Anya. Nawalan ti isyo. Lalpasan. Natingkinhan. Ay, nagyaman na. Tagainap lang ayan. Ditan kagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo kin ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sabalimanan aparang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi kada kayo ti istorya na paulwan. Idi nagtagtagay na ni Nana Suping. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Agkapi tayo, pay. Agmerienda ka, pay, Dom. Sakbay ngagluwas ka. Alawon man, tajak tuket akong bisin iti biyahe. ayun No, dakit di balona masaramsam, tagbalon ka. Makaminos kay ti gastos, iti pa nagbiyahe, no, dabalon mo kay. Ah, Sakit o galit tagbalbalon. May mayat nga dayo, tayad dabalon tayo, no kasta ngagbiyahe tayo, iso paya pampanunutay. Ay katun gayam. Imbag ano, at damot laangan kompleto at travel pass mo, Dumay. ada, nakaprasak mo iti medical certificate. Nadya sa lang mo tan di sa pulon da. Pawansan ti swab test nga isutin lang yun abayaran. Ay, Wayne, awan daytan. Dati sa langan pang rapid test sa ti pakpakat na ka nagiti agsagpait wino rumwar dito ili tayo. Doon yakit di deta kita ti virus ita ah. Milyon sa abot tinatayan. Wayne nga road. Nay, makataon mo tan manipod ng rugi dito a pandemya. Di mo't lamalmalpasan. Pudno asan tayo nga mo no anya ti banagan dayta pandemya. Aging kay ti malpas ti COVID. Nakaama ka talaga tagbibiyahe.
Saan nga amo no sino dagiti makapulpula-pula tao. Iso super anad ti kasapulan. Wen kitam anay imbag ti papanam dumeng. Lisyam dagiti sabali a tao. Wen, Saan lang asikat ti agsagaban no makaptan ka Datayo amin ano ko Ay na, yat adayo ni Apo Diyos. Yat dayo na tayo kumay ti dayta, Pairos. Napaanan di manugang mao. Agmay sama ni Rosa dinamuno ka ano asumangpet. Talaga kasta tapandimya nga rod. Kasayatan na di. Agyan tayo latta iti unag ti balayin. Kapilitan la nagbiyahe ni Doming Tadaguli mo di mga ayab kan kwa na. Dayta nga rod kat. Ala. Panawang kayo pa yung agi na dito eh. Makatutulong ako. Rumbeng ko mga orayan dangaglimpyo ti panawan. Barang ano maudin day jay nanang. Ay, ano. Nakaisim pa kan kadagiti isimpam dito'y kusina. Ay, nung kain tayo maturugan. Anya day jay. Kasla da masaysay o kung aling asaw ti malutluto adinagdag. Ala, addamanan kas laglutluto iti dinangdang. Masansan amalanglang abko day tananang. Ay narusa. Adda ka balayo asa na makikita. Uno karno ba yung ata? Kat isudat yung lutluto. Anya? Ala ni nanang, mangbutbutang. Ay sana ka mangbutbutang anak ko. Talaga ka no nga dadagiti kakasta aparswa. Saan ang makita ida? Mabutang aksakat nga rodo na maturog iji kwarto mikin ni Dumeng. Anya? Umayak lagyap lagi iji kwarto pagturugan taon. Agkakakwarto tayo nanang. Syaklatan ti kadam ang maturog tane. Kudamlan nakalagip mo't nga niya ni tatang mo. Anapan ija ayan dagiti naka-duty barangay taanod. Makipagronda ka na. Kasta ka ne. Wun. Saan sa kanumot la makaturog? Iso aday jay. Imulog. Agronda na ka na. Abagan no parbangon to ninton sumangkot. Maturog takit din. Wan nanang. Agyaman nagtakat ka doan na. Wun. Ala maturog tan. Wan agay datan nanang. Mabuto nga kun katag dyan bagpagayo agagayam. Lawan dagi jay. Nasingput dagi jay. Saan mo matadangdangran ida. Gagayam da ka. Nga ta, nanang. Wun. Ay, kas ko na di idag ko. Kasta ka no. Iso di ka but-butang rusa. makaikawa mo ti kangayo nakaawan ni kagawad Duming, Chairman. Aday na tindaran na seminary di Manila. Nagseminar man iding. Sa bali man day jayen Ado ti pakakumikuman na. Ay, awan na Kaso nung nga isunto ti Indursoyaw, nadanto mo tin sa bali at pakakumikuman na. Hawanin ti eleksyon ti barangay. Aya, Pagduaduan mo din. Ang mga no ma-extend man din. Nenenay. Mayat, ano kasta, Chairman? Kaya't nasa wine, aglayon tayo manin nga opisyal. Kapilitan bilang. Ayos! Kagawan ak tulat na, Nay, di ka payag pispista inong. San paya sigurado may ilayon tayo. Di ka unay tamangan numasukal. Mayat na talagan, wad naman ang extension. Benek! Benek kayo dito! Nene. Ada benek di tari daw. Ay, si! Agla ko iti benek ko na kuma. Nay, imbag man ina,
naawit yun na sa ngalababan na. Ay, nadagsan. Iso agatangin nyo amin ay. Asyenda ko ma. Ha? Ne. Isimre ko, Chairman. Gatangin nyo day sa ngalababan na. Asyenda nga inayaw. Na naman day to'y. Makaadom ti mga anta. Paimasin na tikaan mo. Ay, Wala na, Chairman. Ay, undaya. Si kaya ni Chairman Gustay. unmat. No other than. Siyak nga rod, apay aya. Ay, abag isaw. Si ka talaga ti plano kapangilakwan ti sangalababan na. Pak! Na, Gatangan mo, Chairman. Tayo di nga yan nakturay sa nga duyog laang. yay. Anya ka mo tanda kay. Pinakyaw mo lang nga roon ti sa ngalababan na inkuy-kuyok mo hindi na naglakaw. Di kagreklamon. Isip pam kiti pagidanan. Tinaksukunan ni Rosa. Mabuteng awan kadwa na ibalay da. Awagan na kan tumot lang no di ka pa ilamapan. Uwin, mapanakon. Asikasun ni na. Ne. Anya gam ginaganay tayin. Ay saus day taman. Di ka pa'y gayam amo tinagan na ngam insang tutmon. Damaga mo Ala, surutan dak. Mayat, ijay papananteo. Uray ta, nakaturugan di anak yo. Ay na. Agsardeng tayong di tayo. Aga-away tayo. Agyan kayo iti masikiga. Day. Paritrato tayo ka din Mayat mo ti pa nag-aabay tayo. Anya nga paritrato mo di tangay ibang pagam guste. Tagtagare. Yalabet kulitam. Susapo. Yalabet kulitam. Ay. Akulit wadir. Ay, ayan kan. Damag kumamot kan kano sa dino to'y ayantan. Nini. Di mo mutam mo? Saan ka road? Kat no'y tayo nakariingat kat adda tamutin dito nagpintas asilid. Iwan nga rod. Kun. Ni. Apay akas dito suot ko. Na. Ayun. Nakasapin ka mo iti baroy buhyan. Kun. Ay na. Day tayo mo't uniforme ti barangay data in Paris mo. Katsika. Apay. Nangalalaan mo dito short panty boy scout asuot mo. Sakit. Kimuna mo na di katugag na din Paris mo. Nene. Nanin. Una pa isa. Aguray ka. Katno, sapin ko na ka. Ay, nagalas kat gaya to'y suot kan. Nagsinukatan samot itin sapin. Ay, Sapin mo to'y short pa na suot ko. Sapin ti Boy Scout. Kat na inetay mo't baroy buya na sida suot ko. Dahil tayo suot mo. ito tayo magbaga na apantilit. Nagdumukon. Anyat papaspasama ka datan baka. Ay, Kasano nakapagsinukat na ngay kat. Di ka mo't pinunpuntos. ay ganyan anak na kayan. Awan na't di ka may bagbaga. Ni inabunak. Bumubunak. Isuretan. Di kay mas dawan. Adda kayo dito unag tinaga. Iti pagaryan da kiti bumabandag. Kan agbabalitaw. Ay, maray awag ka na kayo. Lakay kan bakit kayo ngam? Okay kayo. Anya. Sumunod kayo kada kami. Ay, Oh, da kayo agiya. Ag-blaster kayo.
Plaster! Gusteng, kita dagiti pasurot na. Ngi, banyas ken tukak. Batok dayta. Isumot lang isu. Nakaskas daw. Nagbatay ti batog iti bukot ti banyas. Ay, anya Dito na ti ito. pangatyan nyo kadagiti aming ngayon bagak kada kayo. Wala! Surutan nyo dito dua na biyag. Itunda na kayo iti panganan. Ha? Mangantayo pa'y sada kayo ito palubusan nga agsubli iti rabaw ti daga. Ni, Na. ay, supahing. Naitanam-tan sa mo na si bibiyag. Unig ka no mo ti daga dito. Ayan tayo. Tagtakarin. Datanti ka gasaatan ko ng titi. Iso nga aguli magtalatan, Gusteng. Ne, dajay. Naggaraon ti banyas. Agpakapakangan nga madayaw. Aglagto-lagto mo tun dito kak. Ha? Surutun ta idahan. Ay, salbag. Bakit? Mangantahan. Agkakaimas ti na idasar. Napulpugan alup-lupo ti manukan. Nagimaskat nga tanday ta. Malaplap di taping-ping ti nakapapel alitson ababoy. Gusteng, saan ta amangan? Anya, undaway tan. Itala nga makaramantay di kasto. Ay, sus, saan ta amangan kunak? Di ka dumarap dita. Di mo darupon dita nakadasar amakaan. Di ka man. Saan? Amo ka makakabkabukab kan. Ay, dinakman taglan. Tarupuntan ba ka? Ay, sus, saan kunak? Tadakal na kita matayo. Amang mulmulagat kadagiti na dasar. Napapayati tayo mutlag. Tugawan. Tamangan kayon. Kuha. Saan kami ang mabisen? Saan kami amangan? Hapayati kayo mangan. Ang kakaimas dagiti na dasar. Mangan kayon. Kuha. Saan kami ang mabisen? Saan kami amangan? Kaya't yun. Akanan ti sa pati na kita. Sige kayo. Anda sa mong sungat at padayo at tagadaga. Saan kami amangan? Tuladan din baka Gusteng. Saan kami ang mabisin? Saan kami ang mabisen? Saan kami amangan? Saan kami ang mabisin? Saan kami amangan? Dakagawad inungkan kulas. Uy! Naggasaktan ko na sa kaanakan. Ay, Chairman, di kayo makaan? Ano ba yun? Ay, mabisinak daw pa lang ka. Oray sa dino. Adda ka kontrabida inong. Ay, lakay ba'y am idakat mabisid da unay? Ha? Dakayan timangan. Saan da ka no mabisin? Saan da mangan? Agin ka po, simda ka na kan. Bukudan at akabundan. Ano, pupulang ka lang. Na. Suming. Ibusin dan. Ay, saan ta ang mabisin, Gusteng? Saan ta ang mangan? Anyan. Ay, Asyak mo di maltutan sa albag. Di masumara ka na. Dakayo nga agulitag. Dakayo mat. Nga agayan ayat. Asan ka mabisin? Ay, Sumurot kayo kanya. Ha? Gusteng, umay kan. Sumurot ta kano kinkwanan. Intan. ano? Panawan na kami dito. Hindi pa talaga. Kisak mi amin pinakadasar. Sayang. Naipugsot impapol mo apitso. Ala. Kabukabin nyo amin nagitan. Surutan may gibasit ang tao. Sige, suping ba? Surutan tal, kinangayap ka na ta. Daytoy tibak layang gusting. Daytoy mat ti susuunang. Suping.
Anya dagiti nakasupot, kabsat. Ari sa nga piso. Tumboy nga ari. Ay, ah, damot gayam laki na kaibaan ni Diwaw. Sana ka ng rabrabak. Isuot tiyo katawan, timbagak kanagan ko. Ay, Paklayang dayta ang gusting. Suso na matin dayta laba, suping. ay, uwan. Dayta, intayo nga ro din. Sabi no, titurungan tayo, ari sa nga pisaw. Dita Rukib, tipagnaan tayo. Namaganag kayo. Kaputa teritoryo ni Ari 5 piso. Kanrena, sentima. Tipagnaan tayo. Sino nga ari 5 piso kan rin na sintima na kita? Napiksak ti magnet ni 5 piso. Kat narigatan. No magnetan, wano sa lamang kaan nakitbida kita imutyo. Nalakalang ay sukat na. Nagiti kinabak nang da. Anabababati kalidad na. Kadagiti imtad ko kinabak nang kada kayo. Nagpikaya ka nanad. Kahit mga asawan, ari sa nga piso. Kinabak nang dagiti impaawit mo kada kami. Awan duwa-duwa kinabak nang. Kapitan Gustilo. San ayak nadatira pa at mo nga i-project EJ barangay mo. Ay, adu Takijay, i-concentrate mo panunutan. Bayat, ti pa nagtariyasat tayo. Ikay tumaltalyaw, iti makanigid, kan makanawan, asikigam. O di, gung streetak, apo ari sa nga piso. Exactly! Going straight kayo, magna. Aging gatumpor kayo to, iti abot. Arong-waran nyo, dito pagarayan mo, dito unig, dito ka. Kaya ta sa unday ta, makatapaw kaminton iti rabaw ti daga, iti lubong may. Wan, makawit kayong ton. Kat, amoya, noan niya dagita, impawit ko, kada kayo. Anya ngagpaiso dagito eh. Nagdagsan to imbaklay ko. Uray siyak. Dahil sinusuon ko. Nadagsan. Nagkasot kayo. Masaan kayo nasulisog. Anangan kadakitay indasar, dakitay servidorami. Kan kayo akabukab pero, kan kabukab pera. Ay, anya nga ron dagitoy. Balito, agsagsa sa mga pula pisos. Kulitab, balitok. Nakaskas daaw. San una yan nagpadagsan dagita ngay nawityo. Kaputa, at dapan nakabalin ko. Anang ipalagaan. Tapno mawityo. Nagsaya atahin. Ay, Pagtakan nyo. Ne, makapatok tayo dito teritoryo ni Ari 5 piso. ay, anwon na kami ngayon na makita na kami. Ay sus, sukatan na nakiti imutyo. Iti sagliliwa at peke abalito. Nikit, ipartakan tangarot bakit? Ay na, sayang dagiti balito kay imutta dumasukatan ni Tipiki. Ay na, Gusteng, urayan na ka. Urayan na kit ni nadagsan tayo sinusuon ko alam ba? Sagsasanga pula piso. partakan! Masabol ang makalabas na ditoy. Ayan nga. Delikado kayo na. Puntok kayo. Dumagdag sa no tayo sinusuot kang. Ay na, napakbon. To'y sa nga laba. Sagsanga nga pula. Ay, una yan. Hawanan, napakbon. Napakbon, di balitok. Paingay. Banak mo na iwaris alinaon ti labak. San mo't abalitok? Balitok, kunab. Banak mo. Saor ka, ari sa kapisaw. Sakling kayon. Nanang. Bigatan. Nabatibat kansa. Ay, kwa. Natagtagainap ko magtintay sa nga lababan na krusa. Anya aban nanang.
Awan, Rosa. Ditan kagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti Yuyeng ni Tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.